RMN Listen Win Anodan Basket Edition Okay mga kasama, good morning mga kasama. Oy, unto na di good morning. May mga kasama, live ta karon diri sa Barangay 31-D nga tuang siyudad sa Davao para sa tuang nagpanayon nga pag-apod-apod og mga panudan para sa tuang mga sukintig paminaw sa nagpanayon natong RMN Listen Win Panudan Basket Edition mga kasama. Nay, may buntag. Unto na di. Ay, may utol. Pati ako na damay. Kumusta nay? Mayo man po. Ano si pangalan? Marilyn Rodriguez Enriquez Robles. Nay, naku ipangutana ni mo nay, no? Kinsa nga anchor ang nagdala sa Straight to the Point Morning Edition? Sir Duterte. Sir Duterte, June Duterte. Duterte. Ayan. So, tigpaminawan, certified listener gid ay si Nanay sa DXDC. Og tungod niya nanay, amo akang hatagan og panudan para paniudto sa tuang. Ayan. Sa nga isda nay? Tambaka guro. Matambaka natay. Usa ni mga lamas. Pili. O siliaba og kanang Bombay luya. Ayan, kompleto. Ang lad. Oo. So, Okay. tama. O sa may pinaka the best ani nga luto nay? Padyo basket asaka. Sa pinakagapo ang luto ni nay? Sinabaw lang jud. Sinabaw. Ganan akong anak tinula. Ayun. Kan kay salamat sa wakas kitan na jud ko. Sige nay, Marilyn, salamat kayo sa imuhang makanunay nga pagpaminaw sa DXDC nay ha. O kauban nato mga kasama ang kinatibok ang team sa RMN Davao para sa tuang RMN Listen Win Panudan Basket Edition. Radyoman Joel Veray Tatak, RMN. RMN Listen Win Anodan Basket Edition